2. Sa pagsubang sa adlaw, itong tanan nagbarutang. Unsa kahay maayo kung amo ning palambuon ng uma nga maoy nag-inusarang kabilin sa among mga ginikanan. Unsa? Dili ko muyon sa imong plano. Isip inyong maguwang, walay lain makadesisyon, bahin aning uma kung dili ako ra. Ako kini ibaligya. Unsa? Imong ibaligya? Naghuna-huna ka kuya nga mao ni ang nag-inusarang kabilin ni nanay o tatay nato? Kuya, ang ako alang ba? Dili man ta kinahanglan mo gasto. Naaman tay mga binhi diha sa mais. Unsa kahay maayo og ato ning limpihan ang uma ug tamnan og mais. Sa kana nga paagi makahatag ta og gamay nga trabaho sa ato mga silingan. Basta, mao na to akong desisyon. Ako kini ibaligya ang yuta para naaray magamit nga kwarta sa mga mulabay nga adlaw. Dili ko mosugot sa imong plano. Wala kay kwenta. Ayaw pagbuot. Wala kay respeto sa ako Huy mga kuya, nganong gubot kayo mo? Akong gusto unta na kining yuta nga kabilin sa atong ginikanan ato ning tabangan sa pagpalambo para puhon na aray maani. Nasuko dayon si kuya. Kuya, ako nakasabot ko nga lisod kaayo ta karong panahon. Pero kuya, dapat kitang magsinabtanay o magkayusa kay dili ni mao ang ganahan sa atong mga ginikanan. Kinsa pamanday ang magkinabangay nga kita ramang tulo. Walay laing tao mo tabang nato kung dili kita na. Pasayloa ako sa akong nabuhat tungod sa akong pagkahakog ug karon nakaamgon ako nga sayop ko. Kung gusto mo, sugdan dayon nato ang atong paglimpyo ug pagtanom sa uma. Ikugi, pagampo ug paghigugma para sa kalambuan.
Contestant number 7, Bundok mag-uuma sa second tuna.